Nipahimangno ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB sa kulurom nga mga sakyanan nga dili na mamasero kay pwede na silang dakpon bisan og dili pa gani maabot ang Mayo 16. Apan pilusab nini ang mga PUJ nga napakyas sa pagpakonsolidate niadtong Abril 30. Sayra natong detalye nining report. Sumama ni LTFRB 7 Regional Director Eduardo Monte Alto Jr. nga luag kaayo ang giandam nga impounding area alang sa mga kolorom nga sakyanan apil na sa mga PUJ nga wa makapakonsolidate. Bisan og sa Mayo 16 pa ang giraktang enforcement sa pagdakop sa mga unconsolidated PUV. Apan giklaro ni Monte Alto nga mamahimong dagpo na sila sa dili pa ang gikitakda nga pitsa kay illegal operation naman ang ilang gihimo. Ang Land Transportation Office ug ang Highway Patrol Group ang lead enforcement agency nga manita sa mga violators. Atong di wala ga-consolidate mintas dili mo madakpan sa kolorom nga namasahero mo, pwede na ninyong i-drop reverted to private. Basin og magamit pa na ninyo. Sa kasamtangan mo kapin sa 600 ka mga application ang gisusi sa ahensya kung nakatuman ba sa lagda sa consolidation. Katungwa gyud mao ang padadaan og show cause order hangtod sa Mayo 15. Iabot naman ta og 91% sa atong pag-deliberate. Napay i-evaluate na mo gid nga mga i-validate na mo nga mga applications pa kay ning abot man og 607 ang nag-apply atong last day. So amo pa nang tan-awon og kompleto ba, then kini nga mga units naa pa ba, kay basin unya nag-renew na sila then wala na units. Maabot na sa 91% ang PUJ consolidated dinhi sa Central Visayas. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.